Hello world, maayong adlaw Mindanao. Welcome back to our channel and let's go. Let's make Japanese somen, or in Bisaya version, miswa. And lahi man tong miswa sa amo kay sa gula naman tog tinapa nga kanang ikaw man ni mugkaon manghuyab kag way katapusan nga gikabuhi na day ka. So ang ilaha diri, ang ilahang miswa is medyo social. And then let's panit-panit sa ato ang kamatis. And wa ko kabalo nga wala ko naabot diri sa bansang Hapon nga pwede day panitan ang kamatis. Syempre sa amo ang bukid gagmay kay kamatis niya katupang green gani nga tanam ni papa nga gagmay kay sinan niya pang sobra ra sa among ibaligya sa unang panahon nga among kaunon diretso rag tadtad butang ag sibuyas butang ag luya butang ag suka nga nay ulod. What I panit-panit. And I don't even know na here in Japan, especially for the older people, especially for the home for the aged, and nga kanang mga wala na yung ngipon ba nga pwede din siya panitan. And for you to easy to peel the tomatoes, you can just add some hot water, and paghuman imo siyang initon, then imo siyang pabugnawon, then imo siyang panitan. Just as simple, just like that. Muraraga dula-dula ka ba nga imong butang inin ni tubig, imong ilabay, imong pabugnawon, then imo na pong ilabay ang tubig, then imo na pong initon. Muraraga ganaran din ang cycle. So thank you Nak for your helping hand nga mingkugi kag panit-panit bisag dugay kay mahuman. So humok kay ni siya guys, human na ni magpanit ni maka naka relate ko nga kana maghimo gani ka og kanang ampalaya nga butangan ni mo kamatis, di ba ang panit ma-separate mo din na siya di ay. Wala lang ta kabalo, wala lang ko kabalo nga sa mo ang bukid pati panit kanon, pero dili mi gyud recommended ko ag panit. So maghimo na ta og kanang topping sa tuang somen. Itlog na siya, just like you maghimo ka og pancakes nga nigpison ra nimo ba din imo din siyang pilo-pilon ni slice, then atong i-open ang ato ang somen, ato ang miswa nga medyo social ba, murag kuan ta ni shout out ta Kashimaya department store nga yearly gini silang mohatag sa siguro sa mo ang company. So yearly sad mi nga makadawat, so dugay gid kay namo ni banat-banatan og kaon kay murag daghan gid siya, murag pulan jud ko maglantaw. So kana siya tagsaka tab or tagsaka tagsaka putos. So in one person, good for one person kana isa ka pack. So kung duha sad, kung tulo mo tulo sad, depende lang na kung one pack good for 2 packs, duha ka tab, 3 minutes na siya nimong bukalan sa tubig. And then nigpis mo gani siya, dali ra kay siya maluto ba. So dali ra kay siya ang kanang lutuon. And kani nga pagkaon mugawa sang ni siya diri og kanang ting summer kay mas easy way sa ilaha ko ng cold dili sa ininit na imong pabukalan. Just boil it for 3 minutes, and then paghuman na imong ibutang sa bowl na with ice baby, and with ice water, dayon imong hindi mag-arrange na dayon ta na imo nanghuna biabod ko ha, basig mingon pugi kinamot na nimo, pero nanghuna biabod ko, pero tuara na apil man ang green sa kana sagbot. Dayon mga paborito din sa mga bata din sa Japan pag may kag somen, kinana sila ginatawag diri nga nagashi somen, katong magkuan kag kawayan, magwa kag kawayan din mo nimong sandayong, din imong ipabusagak dito ang somen. Din mga bata na sa baba ila nang pang i-catch nila ang somen, din mo to magkalingaw sa sapa na nila buhaton ba nga na mga dala dula. So muna ni ang atong result. So
Natay ang atong toppings is 3 kinds of karne, dayon itlog, dayon kamatis og kanang gagmay nga yung sibuyas. So then ang imong sausawan, depende na sa kung sa imong gusto. So kung madok sa supermarket, kung wala ka kabalo, especially if baguhan ka diri sa Japan, nara na sa mga corner sa mga suka or sa mga shoyu, mga patis na nakabutang nga somen, tsuyu for somen nakabutang. And then ang ato ang dessert is peach, kasi ting peach karon, and mao na nato ang paniud to. Daghan kay kag kanang choices nga recipe sa somen, daghan kay kag mabuhat, pero ang problema lang tapulan ka mabuhat, mao ra na problema.